Investigasyon batok sa pari sa Luginsan nga gipasangin lang ng hinol og minor de edad gihunong sa Archdiocese human miatras sa reklamo ang pamilya sa biktima. Masuso nga suhi namatay dihang gipanganak. Mga doktor may pasabot nga patay ng daan ang bata sa wa paggipanganak. Pagsirado sa mga karsada nga gian sa mga delegado sa APEC Summit, maoy na desisyonan sa mga organizers inay color coding. 2-day holiday gitun-an karon. Jeep di pasayroan, dunay karaoke aron mawagtang ang kalaay panahon sa traffic. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitubukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Biyernes, petsa 24 sa buwan sa Hulyo, tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatud ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, nagbaniog kagahapon pinagi sa Facebook ang hitabo sa usa ka masuso nga giingong gibalian og liog sa nagpag-anak sa inahan sa Talisay District Hospital. O kaywa madala sa nagtabang, girefer kini sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga nag-ung-ung pa sa puwerta sa inahan ang masuso. Glenn, suhi ang mga bata mao nga naglisod ang mga doktor. Kini ang usa sa gikasuko sa kabanay sa masuso kung nganong wa dayon sila gi-refer sa laing tambalanan. Apan matud sa Chief of Hospital sa Talisay, patay ng daan ang bata sud sa tiyan sa inahan ug overdue na kini. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Giasoy sa apuhan sa masusong namatay nga si Romeo Topacio nga gidala ang iyang anak nga si Charito sa usa ka paanakan apan gibalibaran dayon kini ug gipadali sa pagda sa Talisay City District Hospital kay di nila makaya ang pagpaanak niini. Pag-abot nila sa mong tambalanan, gidala sa delivery room ang iyang anak aron paanakon. Gani kapila sila gitawag aron pahibawon nga milusot na ang tiil sa bata dayon ang lawas. Nagtuo siya nga okay na ang tanan kay gipangayuan man sila og sinina og diaper sa bata. Nahugno si Romeo dihang miingon kanila ang doktor nga naglisod sila sa pagpagawas sa ulo siyang apo ug wa na magpitik ang kasing-kasing. Milanat ang pila ka minutos, gipahibaw sila nga i-refer ang iyang anak ug apo sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Gikasubo na sab ni Romeo kay dugay na abot ang ambulansya kay nagpagasolina pa. Gikatingas sab niini nga pag-abot sa VSMMC, dali ra kayong migawas ang ulo siyang apo apan patay na. Sige lang, paabot mo. Sige, ingon, kadakuan mo. Sige lang, sige, ingon nga, paabot mo lang, paabot mo. Huwag yun, ingon ba nga, mabalibad nga, naglisod sila. Kung ba na yung unta to, tanaw, galisod gikasanan, dahil kung kasanan ko, i-repair tayo dito na nila sa asang hospital. Kanami itong kata na dito, gusto na may mangita may sa kuan kaning justisya. May amog yung kuan yun. Ang pangu sa Talisay City District Hospital nga si Dr. Agustin Agos may pasabot nga wa magprenatal kanila si Charito, hinungdan nga wa sila masayod kung unsay dagan siyang pagmabdos. Dugang niini overdue na nga miabot sa tambalanan si Charito kay 41 weeks na ug angaya na unta kining ipaubos sa monitoring. Bito sa possibilities is posibleng alamang ng mga baby na moabot na 40 weeks and above nga dili ma-closely monitored, they are high risk at itag asphyxia, no? Labi na mahilo sila ba kay malibang na no dito, no? Dugang niini insakto lang ang gihimo siya mga doktor nga i-refer sa VSMMC ang mga pasyente aron masalbar ang inahan diyang ilang nasayran nga patay na daan sa sud sa matres ang bata. Gani nakapagawas na kini og hugaw nga makahatag og posibleng kadaot ngadto sa inahan. Hilusot siya niya. They found out nga thickly meconium stain, nalibang na ang baby daan. Nalibang na siya sa sud pa lang sa matres, no? So paggawas niya, it was indeed a dead baby na sud yun. They tried to maneuver nga on the dead baby nga hinapunta nga mapagawas nila ang baby safely, saving the life of the mother. Ni pasabot sa banglabaw sa ubigay ni Department Dr. Ethel Ann Lariego kung nganong ilang gi-refer sa laing tambalanan ang mga pasyente kay kuwang sila kahimanan sama sa ICU ug blood bank. Dugang sa doktor, ang posisyon sa ulo sa bata naghangad og nasangit kini sa pubic bone sa inahan, hinungdan nga naglisod sila sa pagkuha sa ulo. Nadugay sab sila sa pag-refer sa pasyente sa VSMMC kay stable ra kini ug ila lang gipangitaan og paagi nga makagawas ang bata kay delikadong madaot ang inahan. The chin is murag nasangit siya sa pubic bone, sa buko. Okay, so normally the baby is flexed. So makalusot ra siya. If this is the bone, makalusot ra siya. But
in her case, the head is flexed, hyperextended. Summit ang asawang. So that's where they had difficulty. So Ang Talisay City District Hospital padayon sab nga mipahigayon og investigasyon kalabot sa mong insidente. Ang Department of Health misaad nga mopahigayon sab og investigasyon sa mong hitabo apan ila unang paabuton ang reklamong isangat sa pamilya ni Charito. There are several things to consider. Tanaw na to na og pila iyang age of gestation. Unya ni undergo ba na siya og complete nga prenatal check-up. We will wait for that complaint. Kay wala pa man siya. I think it should be the complainant himself, the father, the parent, or kinsa interested party who will file the complaint, and we'll do our fact-finding investigation. Leslie Caminado Vistil, News 5. Wa makaboylo ang investigasyon batok sa pari sa Luginsan. Kinsa gireklamo sa mga minor de edad nga nanghinol. Kini human wa na mudayon ang pamilya niini. Andrea Patenya, Suginlimi. Kasi was the one assigned. Giundang na sa Archdiocese of Cebu ang investigasyon batok sa Kura Paroko sa San Rafael de Arcangel sa lungsod sa Aluginsan. Kay numduman nga mitugan sa News 5 ang usa ka 17 anyos nga dalaga, kinsa matud pa gipanamastamasan sa pari kaduha ka higayon nga nasaksihan sab sa mga kauban niining mga menor de edad. Matud ni Cebu Archbishop Jose Palma, gipahibaw ni Monsignor Ray Peñagunda, ang Vicar General sa Archdiocese, nga maoy gitahasan sa pagpahigayon sa investigasyon nga miatras na ang pamilya sa reklamante ug wa nay planong musang at ug reklamo, mao nga giputol na lang sab nila ang investigasyon. The person who initially, I think brought the matter to the attention of the police withdraw, and I said we did not elaborate, but on our part, if that is the case, then it's simply a sign that there may be no truth to the matter. Mato di Palma, normal lang gyud nga dunay mga pagsuway sama niini sa organisasyon sa simbahan. Gani giapil ni Palma sa pagampo ang Iglesia ni Cristo kinsa dunay kasamtangang internal nga kasungian nga ilang giagian. Gipatangtang ni INC Executive Minister Eduardo Manalo ang iyang igsuon nga si Felix Nathaniel Angel ug inahan nga si Christina Tenny human mi pagawas og video nga dunay hulga sa ilang kinabuhi ug gidagit kuno ang pipila sa ilang ministro. We know that crises always happen, and as people who are commanded by the Lord to be charitable, we are only encouraged to also pray for others, especially those who are in the state of difficulties. So that's all we can say, siguro. Oras man nasagot sa reklamo na. Suway nga gikuha sa News 5 ang habig sa pangu sa INC dinhi sa Cebu aron kuhaan sa iyang reaksyon sa hitabo apan wa pa kuno kini naabot sa Sugbo. Andrea Patenya, News 5. Dili na mahinayon ang planong color coding scheme atol sa APEC Summit. Human makadesider ang local organizers nga siradaan na lang ang mga dalan nga agian unya sa mga delegado. Laing gitun-an karon ang posibleng pagdeklara og duha ka adlaw nga holiday sunod buwan. Jinky Rosette, Suginlimi. Sa gipahigayong full council meeting gipahibaw sa local organizer sa Asia Pacific Economic Cooperation kun APEC nga ana sila karon sa 80 nga 90% nga andam kun security preparations ang isgutan. Gipahibaw ni PRO7 Regional Director Prudencio Tambanias nga hanay na ang tanang plano nila paghatag seguridad sa mga delegado ug mga bisita kinsa gilaumang mga bot sugod karong Agosto 22 ning tuiga. Gani naglaraw sila sa pagkuha og augmentation gikan sa laing rehiyon sanglit di mahimong i-pull out ang mga pulis nga anaa sa mga kalungsuran nga dunay tourist spot. Ang Land Transportation Office silang bahin may pahibaw nga di na mahinayon ang laraw nga color coding scheme. Hinuon dunay pagsira sa mga nagunang dan nga mao'y rota sa mga delegado. There is a big possibility on certain time of the day during the activity, isira gid siya. Oh, isira gid. Isira gid siya. Because persistent nga kanabang security factor. Si Governor Junjun Davide sab siyang bahin mag-agad pa sa Malacañang kung itugot ang pagdeklarar og duha ka adlaw nga holiday alang sa dakong kalihukan. I think the suggestion was na rin sa September 5 katong mga ministers meetings na. Kaya mo man ang mga bugat-bugat, daghan man ang mga buta ng mga delegates.
Bisan og dagkong mga tawo ang musalmot sa APEC nga gikan sa lain-laing nasod, hugot nga gidili gihapon ang paggamit og wangwang. No need. Do not sila escorts. That's definite. For security. No? We have to secure these delegates. Okay? Nilabas ato. So, we are responsible for their safety. Jinky Rosit, News 5. Nakakita og laing solusyon ang dakbayan sa Subo sa pagpaluag sa trapiko. Kini pinaagi sa tabang sa World Bank og kompanya nga gisuportahan sa nasod nga Australia ug South Korea. Ray Pasaporte sugin nimi. Unom kabuan gikan karon, lauman nga mulambo ang dagan sa trapiko sa dakbayan sa Subo subay sa gipresentar sa World Bank nga nakigpartner sa Grab a Taxi nga gigastuhan o gisuportahan sa Australian ug Korean government. Pinaagi sa software data nga ilang gamiton, ma-record dayon ang aksidente sa kadalanan kay marespondihan dayon og posibleng maminusan ang assignment sa mga traffic enforcers. And also use these data to identify infrastructure solutions to mitigate accidents. And the platform will assign an economic cost to black spots where there's agglomerations of accidents. So this means when DPWH or DPW want to propose a solution to mitigate accidents, they can say, this intersection is costing the city this many pesos each year, but it would only cost this much to fix it. Pinaagi usab sa GPS data nga mao'y kasagarang gigamit sa Grab Taxi. Malihayan ang mga dalan nga bugat ang dagan sa trapiko. To help the city do historical travel time analyses. Usually it takes 2 weeks to do a travel time analysis for a corridor. Go with the platform, it'll take a couple seconds. Subay niini, ila usab palambuon ang traffic timing sa dakbayan diin ilang giisip nga usa ka challenge ang paghimo niini. Gipasabot ni Crumback nga ang pagmintinar sa traffic gasto kayo kaysa ilang gihimo nga pakisusi. Daghan ang intersection nga wa mo function ang traffic lights. Currently in Cebu, none of the intersections have fully functioning detectors. But using the GPS data provided by Grab Taxi, we can come up with better plans. And what that means is, I hope in the next few months, you will notice that traffic is better and moves more fluidly. And all of this work, because it's open source, it's free. It's at no cost to the city. And karong iniro gipaabot nga mapahimuslan sa mga Subuanon ang bag-ong proyekto sa dakbayan sa Subo gamit ang pondo sa World Bank nga $65 million. Nakadawat sab sila og $400,000 gikan sa Korean government. Din ang Cebu City government way bisan piso nga magasto. Base sa record sa sitom gikan sa Hunyo 1 hangtod Hulyo 23, miabot na og 1,191 ang aksidente sa kadalanan nga naglambigit sa pribadong sakyanan, taxi, motorsiklo ug PUJ diin duha sab ka kinabuhi ang nakalas. Ray Pasaporte, News 5. Gibuksan kaganiha ang 11 Provincial Search and Rescue Summit sa Kapitolyo kansang tumong mao ang pagbinayluay ug makahibaw sa kaluwasan sa matag tawo panahon sa peligro ug kalamidad ang hisgutan. Among summit gitambungan sa mga representante sa PNP, AFP, BFP, Coast Guard ug uban pang NGOs ug rescue volunteers nga dunay dakong matampo sa pagpahigayon og search and rescue operations sa Cebu. Tinguha sa mga panagtigom nga mapalig-on pa ang hugpong sa mga local search and rescue volunteers. Pagkakaroon na suta nga ang Kapitolyo nagkuwang pa sa mga ekipo nga magamit panahon sa mga dagkong emerhensiya apan masaligon sila nga pinaagi sa local disaster unit sa LGUs dali ra gyapon marespondihan ang mga biktima sa katalagman. Facilities and other communication equipment na pwede nato o nila nga magamit para kita sa probinsya support or mag-augment. And if we can do an inventory of all in terms of equipment across the board, then I will be able to say that in answer to your question that perhaps we do have the equipment available.
Gidugok sa mga tinunan gikan sa mga universidad dinhi sa Sugbo ang labing unang Sweep Roadshow kun Smart Wireless Engineering Education Program sa Visayas ug Mindanao nga gipasiugdahan sa Smart Communications. Gipagayon kini sa University of San Jose Recoletos Basa Campus bag-uhay lang. Kasagarang partisipante ang mga tinunan sa kursong ECE kun Electronics Communications Engineering, Information Technology ug Computer Science. Sa maong programa gipahigayon ang usa ka workshop alang kanila nga gipasiugdahan sa nabantog og labing unang User Experience Agency dinhi sa nasod, ang User Experience Manila kun UXML. Madasigong gipakita sa mga tinunan ang ilang kahanas ug kamaayo pinaagi sa pagbuhat og konsepto sa mga nagkalain-laing digital product sa mga mobile applications nga dako og ikatabang ngadto sa komunidad. Miapil sab sa maong kalihukan ang time-free innovations ug makerspace diin ilang gipakita og gipaambit ang ilang mga nabuhat ni adtong panahon nga nagsugod pa lang sila sa pagdevelop sa digital innovations diin karon nahimong nang inila nga mga startup businesses. Ang SWIP usa ka matang sa programa nga gimugna sa Smart Communications diin nagtinguha sa pagpalambo sa ang sa mga teknolohiya sa kursong engineering sa nasod. Gilauman sa mga roadshow nga makaagni sa mga tinunan nga moapil sa 12th SWIP Awards diin mahimong makadaog ang mga grupo nga mosalmot og 300,000 pesos nga grand prize samtang second placer makadawat og 200,000 pesos ug ang third placer makadaog og 100,000 pesos. Ang tunghaan sa palarang mananaog makadawat sab og premyo. JP Lauquat Sera, News 5. Gilauman nga mugawas karong hapon sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Goring nga misud kagahapon. Wa kini direktang epekto sa Kabisayan kay hinay ra kini ug tuwa kini dapit sa Luzon. Andrea Patenya, Suginlimi. Misud kagahapon sa Philippine Area of Responsibility ang typhoon nga dunay international name nga Halola ug ginganlan kinig bagyong Goring ang ikapito nga bagyo nga nakaapekto sa nasud karong tuiga. Sa 11 AM Severe Weather Bulletin number 3 nga giluwat sa Pag-asa, nasigpatan si Goring 1,160 kilometers northeast sa Basco, Batanes. Duna kini hangin gikusgon nga 145 kilometers per hour ug pag-unos nga 180 kilometers per hour. Nagliho kini westward sa gipaspason nga 15 kilometers per hour. Matod sa Pag-asa, posibleng igo ra nga mag-overnight sa PAR si Goring kay gipanglantawan nga mugawas na kini sa PAR karong hapon. Gamay ra kaayo ang posibilidad nga mausab pa ang direksyon ni ini. Mo south ang direksyon mo change significantly, very slim ang chance. Kay watay nakitang high pressure area above Goring. Bugtong Luzon area ang maapektuhan sa mga pag-uwan tungod ni Goring, lakip na sa low pressure area nga ana 110 kilometers northeast sa Tuguegarao City. Kung international models ang basihan, gi-classify na nga usa ka tropical depression ang maong LPA. Apan wa pa kini nakaabot sa tropical cyclone category sa Pag-asa ug gamay ra ang tsansa nga mukusog pa kini ug mahimong bagyo. Sa karon because nakita na to sa satellite, it has already an interaction of the landmass of northern Luzon. So pag ang low pressure area mo interact na sa land, ang most possible na mahitabo mo kuan siya weekend. Kay layo ra ang Visayas sa LPA ug ni bagyong Goring, mapanganuron nga kalangitan ang mapaabot dinhi sa Sugbo sud sa 5 ka adlaw nga dunay isolated thunderstorm sa hapon o gabii tungod sa local convection. Suka July 1 to July 23 karong tuiga, 93.9 millimeters pa lang ang recorded rainfall amount sa buhatan sa Pag-asa Mactan. Wa pa kini katunga sa 203.7 millimeters average rainfall unta alang sa buwan sa Hulyo. Busa dako pa kaayog apasunon ang nahabiling usa ka semana ning maong buwan. Mao nga matod sa Pag-asa, dunay dakong tsansa nga di makabot ilang forecast nga mag near normal rainfall ang buwan sa Hulyo ug below normal lang ang makabot. Kinihilabi na nga kun makagawas na sa PAR si Goring ug mahilis ang LPA sa Luzon, wa nay laing nakitang significant weather disturbance ang Pag-asa duol sa Pilipinas. Andrea Patenia, News 5. Wa makaipsot sa mga sakop sa Port Police ang usa ka lalaki nga paingon unta sa Bienvenido, Bohol. Human suway mipalusot og ginadiling drugas. Ang dakpan mao si Jovelito Corimo. Kini paingon na unta musud sa waiting area sa Pier 1 aron paabuton ang barko paingon sa Bohol.
dihang gikapkapan dali kaayo kining nakawakli sa frisker ug kalit nga midagan paggawa sa Pier 1 kay matud pa gikawatan siya. Matud pa sa inspektor nga si Preya Athena Hestopa nga nagpakaaron ingnon si Kurimo kay nawad-an og bag apan dihang gikapkapan siya nakuha ang usa ka binultong gituang shabu. Si Kurimo midispensa nga igo lang gitunol kaniya ang ug pag-abot sa Bohol naasay mutagbo niini ug mukuha og drugas. Nasayran nga si Kurimo di pa lang sab di ay dugay nakalingkawa sa kasong dunay kalambigitan gihapon sa ginadiling drugas. Midagan siya kay iya kuno gukuron ang nagkuha sa iya bag. Ya naka-create mag-commotion ang pagdagan niya. Muto amo sa siya invite sa office kung ano siya gyud ang nahitabo. Ana siya gihubo iya shorts kay kuan. Pag check na mo sa iya shorts sa secret pocket ngadto na mo nakuha ang mga ang items. Yata mo sugato na kada mga sinila na. Isa mo sugat ko no. Ang dito ko pa sa kan. Kaila ra ko nimo. Wala, describe sa describe nga malanga gamit. Ginanaw niya kaugalingong hotline ang Sugbo alang sa mga tao nga nakasinatig depresyon pinaagi sa Hopeline. Sugin limi Juliet Hainar. Dulaan sa 30 ka mga tao ang ipaubos sa makuti nga tulo ka adlaw nga training nga buhaton sa mga eksperto sa psychology sa nasud kini alang sa Hopeline. Makatabang kini sa mga depressed person ug malikayan ang posibilidad sa suicide. It's scary when the calls spike because it means that either there are already those with depression that understand they might do it too and they don't want to do it, so they're asking for help. Gidala ang maong programa dinhi sa Sugbo sa Natasha Goldburn Foundation gikan sa kauluhan aron mas daghan sila og matabangan nga libre ug maluwas nga kinabuhi. Matud sa maong pundok nga nagkadaghan ang kaso sa mga depressed persons tungod sa nagkabag-o sab mga batasan sa mga Pilipino. Usa matud pa sa nakaapekto ang kakuwang nasa tarong nga komunikasyon sa pamilya tungod sa kabisi sa mga ginikanan ug pagagumon sa mga anak sa gadgets. But they're on computer games. Wala na pong communication ang family. Siguro because of that. Laing nakatampo sa pagtaas sa kaso sa depresyon sa kabatanunan ang nagkadaghang sakop sa pamilya nga tuwa nagtrabaho sa gawa sa nasud o mga OFW. Dinhi sa Sugbo, namatikdang nagkadaghan ang mga batanon nga dunay depresyon diin nakasagaran mga anak og seaman. Nasayran nga sa probinsya sa Sugbo gikan ang 30% nga supply sa mga seaman tibuok kalibutan. Sa kauluhan, di mo menos 100 ka mga calls ang madawat sa Hopeline. Buot nila masugdad ang operasyon dinhi sa Sugbo sa di pa matapos ang tuig. That the caller has been comforted, di ba? They feel less pain with their condition, and then where will they go for further assistance? Partner sa mga proyekto ang Sacred Heart Church ug ang usa ka pribadong foundation nga mao'y personal nga moabag sa mga makabenepisyo sa Hopeline. Mahimong matawagan ang Hopeline 24/7 sa numero nga 0917-558-2919. Juliet Hainar, News 5. Gibindisyonan ni Cebu Archbishop Jose Palma ang bagong print and advertising office alang sa umaabot nga International Eucharistic Congress karong January 2016. Ang maong buhatan nahimutang sud sa printing press sa Clint Camps Corporation sa Mandawi National Highway duol sa Magikay Flyover. Dini buhaton ang guidebook nga ipanghatag sa tanang delegate sa IEC aron mugiyan nila sa schedule sa kalihukan ug sa mga lugar nga mahimo nilang bisitahon dinhi sa Sugbo. Nanginaot ang Cebu Archdiocese nga makig-partner ang mga pribadong kumpanya kanila pinaagi sa pag-advertise sa maong guidebook aron makatabang sa fundraising alang sa makasaysayanong kalihukan. The program book or the guidebook is very important. Like we print all of the activities and the delegates are guided what to expect from day to day, where to gather, who are the speakers, what to bring, how to participate.
to us kay para sa printed materials and for them to be printed in the book, ang kaning mga funds mapadong gihapon sa Finance Committee, no, kay it's for the congressman. So inga na siya, no. Niatubang kaganinga sa sala ni RTC9 Presiding Judge Alexander Acosta ang mga mulupyo sa Doña Petang Cemetery nga maapektuhan unya sa demolition. Miuban kanila si kanhi Kongresista og Mayor Tomas Osmeña. Gimakaksab sa pangu sa Department for the Welfare of the Urban Poor nga ilang gihulga ang mga namuyo sa maong sementeryo. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gidungog kaganiha ang temporary restraining order nga gipangayo ni Tomas Osmeña kabahin sa plano sa City Hall pagguba sa Doña Pipang Cemetery aron himuon kining Heritage Park apan wa mitunga ang City Legal Officer sa husay. Gimanduan na lang sa korte ang syudad sa pagtubag sa motion for reconsideration. Giklaro ni Osmeña nga hingusgan nila ang maong kaso kay buot niyang dipinsahan ang apektadong mga residente nga dugay nang nagpuyo sa maong samang. Nasayran nga dinhi gipanglubong ang mga iladong tao sa Subo sama sa pamilyang Osmeña. Husayon karong Lunes ang gipangayo nga temporary restraining order. There are so many demolitions that have been going on all over the city. And these people are afraid because some of them have told me that they're being threatened. You will not even get a relocation sign if you're going to sign. So who's going to stand up for them? Di makaksab sa pangu sa diop nga ilang gihulga ang mga residente sa maong sementeryo kay kun ila pa kining gibuhat di na sila magpatawag og meeting kanila. Siguro kanang pag-threaten siguro na feel siguro nila nga ang tanang mga tao nakasabot na. So kung nagkasabot na ang mga tao, sila siguro ang naglisod siguro pag-convincer kung unsa ilang gibuhat, di ba? So ang ilan lang gisulti githreaten kay ngano man ang mga tao mismo medyo muatras na og nakay nakasabot naman o nya wa nakasabot sa ilahang gipangbuhat. Karong Lunes sab mahibaw-an sa 40 ka pamilya kung asa sila ipahiluna sa barangay Luriga, San Miguel. Human gikatakda ang sinukdanay sa luna sa maong lugar. Giklaro ni Rosel nga ang pagtangtang sa mga structure sa mga balay di pa nila himuon kay ipaagi kini sa insaktong proseso. Naingon ini ni siyang istoryaha medyo murag ni kagar ang amuang panag-istorya kay tuwa man day sila giimbitar man di ay nga mangihata kay aron kwanta so naputol nya dili na sila ganahan dili na sila wala sa interest nga makig-istorya kunya karon kay nabalik naman pait kay ni siyang istorya haron kung atong tubagon gani or ang pangutana nga kano sa magyud ni sila dugay mo meeting no later than June unya ni sobra naman ni siya nga mo nang iyon to yun na lang nato agi og konsiderasyon ato siyang ipahiluna tanan ini aksyon na ni para pagpahiluna nila pag-transfer nila. Posibleng dunay di mahatagan og luna sa Luriga depende sa ilang assessment. Ray Pasaporte, News 5. Attorney Georgia karong adlaw mahinungdanon kayo sa Aksyon Bisaya. Yeah. Okay, fourth anniversary ugma paglen ugma pa advance happy anniversary Aksyon Bisaya og kani ipahinungod nato sa ato ang mga news crew no ang news team nga way puwas nga na muserbisyo no unyong sakmit sa mga bililhon kay nga mga balita nga among ihatod kaninyo sa ato mga viewers. Kita we are just the tip of the mountain kay sa ilawom. There's everyone's working hard, so we deliver this news to everyone. Pribilehiyo kayo nga bahinta ni ining maong atong Aksyon Bisaya ug dako kayo ang atong paglaom sa mga maayong mga tuig nga umaabot. Happy anniversary Aksyon Bisaya. 4 more to go. 4 more. Step by step ba. Happy anniversary. Happy anniversary. O kato ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kadilang kutob sa balita. Aksyon!